Guys, mayong buntag niya na mo ang mga working students si Mumot o si Robrob. Si Robrob nagkagod, si Mumot perting sayaw-sayaw sa ato ang music nga cha-cha. O, si Robrob perting kagod para isagol sa among sudan karong paniod to. So niya na guys, muna mo ang lingaw-lingaw sa kauntuhon dinhi sa gamay namong payag. So kauban si Kibol, sige bantay dito sa pagkaon ug si Rinan na sa likod ni Robro. So mo na mo ang mga kalingawan dinhi ni ana kumbati na si Mumot na mo nagkaon og kupras. Lubing nga kinagod. So mo lang sana ato ang update guys, gikan dinhi nga nagsayaw-sayaw ni sa palibot ay ang mga working student Raymond Bagonok. Daghang salamat.